unos ug balot apan ng limbaso. Wa mahot di kuso, tunog ug bagyo sa kinabuhi ko. Di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdayon nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko. Pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko. Mga pagdahig ikabalos ko nimo. Iatubang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balot apan ng limbaso. Wa mahot di kuso, tunog ug bagyo sa kinabuhi ko. Di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdayon nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko. Pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko. Mga pagdahig ikabalos ko nimo. Tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagiguban, welcome na usab sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa maayong panglawas o maayong kinabuhi na kanunay ang kalipay kalinaw tungod kay ako nagtuo nga ang atong mga pagampo wala gayod balibari sa Dios. Kanunay ang Dios nagtubag tungod sa iyang mga pulong nga kung kita magaampo kaniya iya gayong tubagon. Dalaygon ang Dios nga naghatag kalampusan kadaugan sa ato ang pagkinabuhi nining adlaw ug tungod sa pagkamaayo sa Dios dili nato kalimtan ang pagpasalamat, ang pagdayeg, ang pagpasidungog sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Akong gihangyo matag usa nga moadto kita sa mga pag-ampo dili nato kalimtan ang pagpasalamat. Magampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga maoy naghatag kanamo kadaugan, naghatag namo kalampusan ug panalangin. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Salamat o Dios sa kusog nga imong gihatag, salamat o Dios sa imong panalipod, sa imong protection. Salamat Amahan sa imong panalangin. Ug salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman kanamong tanan. Niya na usab kami Amahan aron sa paminaw kanimo, pagpamati sa mga mensahe nga gikinahanglan ng madunggang masabtan sa mong panaguban. Bless na usab kami sa mga pulong nga imong gibilin kanamo diha sa balaang kasulatan nga gisulat diha sa libro sa Kolosas. I-bless Ginoo matagusa nga bisan pa man sa among makigsunan nga naa karon sa ilang Pinoy-anan, naaman karon sa ilang trabahoan, among gipangayo ang imong pagpanalangin kanila. Among gipangayo ang mga pabor
nga imong giandam kanila nga wala gay makakuha ni makaagaw niini gikan kanila. I declare blessing right now, Amahan, sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong gabi, maayong pakiguban, dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan. Maayong gabi, may pakiguban sa atong mga kigsuonan nga nagsunod sa 11.3. Brother Moses Cardente o Brother Pedro Arsula ug sa mga kaubanan kamiguhan diha sa sitio Tubod. Maayong gabi. Mayong gabi, may pagpaminaw sa tanan ato mga kigsuonan, nilabi na sa mga Aliani family, Tio Pilimon diha sa Pantag, o sa tanan mga kigsuonan diha sa Ampak, sitio Linaw, nilang Brother Jason ug Sister Christy. Good evening. Mayong nga pagiguban sa ato mga kigsuonan diha sa sitio Kalugtugan, siyempre mga Dinoyo family. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa mga De Villeres family, Tamayo family. Good evening. Kalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanato og paday nagproteksyon sa matag usa. Mayong nga pakiguban mga kigsuonan, ilabi na sa ato mga kigsuonan nga naa karon sa ilang Pinoyanan, Luzon, Visayas ug Mindanao, maingon man sa ato mga kigsuonan nga nasa gawas sa nasod. Good evening. Maayong gabi, may pakiguban ni Roseville Baguio Adot. Maayong gabi, Pastor. Paapil ko sa inyong mga prayer, Pastor, na maoki na ako, Papa, Pastor. Ato nang dadon sa mga pag-ampo o dili na to kalimtan ang pagpasalamat sa Ginoo tungod kay ang Dios nga ato ang hangyoon, ato ang duulan tupagyon gyud sa Ginoo. Si Bersisio Chongi, request ko, Pastor, ikaw ang kusog. Atong tagaaning pagtagad ang awit makalangit, ikaw ang kusog. Awit makalangit nga gi-request diri sa atong programa, atong tagaan og pagtagad. Unang awit makalangit nga gipaabot diri sa atong panaguban. Dalaygon ng Dios magapanalangin sa matagusan ini maong awit, ikaw ang kusog. Diri lamang sa atong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan. Mayong nga pagiguban ni Noli Frax Saniko, mayong gabi, Pastor Gideon, walay hunong ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Wansing gihapon mi diri sa Purok, Kamansi, Lininza, Pagadian City. Mayong nga pagiguban ni Sherry Tumaudos o ni DJ Lara. Good evening, Pastor. Live na ka sa Shine FM 95.9, Batang Tihel, Giholngan City. Dalaygon ng Dios nga paday magpanalangin sa tanan ng mga listeners o sa tanang mga followers, viewers, o mayong gabi sa inyong tanan o ni Pastor Kim Ryan Makasaol o ba ni Ma'am Aisa Makasaol o sa tanang mga DJ sa Shine FM o sa tanang mga kapastoran sa Shine FM. Good evening. Mayong pagiguban ni Juanin Kato Lungguyen. Okay, good evening, Pastor. Pwede request kog kanta Paniwalaan Kita. God bless you and your family. Sa imong gugma, unsa man kalayo ang langit. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Nate Lapas Mamarto. Mayong gabi, Pastor. Salamat nakabalik kog paminaw og lantaw nimo. Nasa, Pastor, dalaygon ang Dios watching gikan diri parang Maguindanao del Norte. Good evening ninyo diha sa atong makigsuonan diha sa parang Maguindanao. Kumusta mo diha? Og si Felix Mantog Juvelin, maayong gabi, Pastor. Salamat sa Dios, siya kanunay nagauban og safe kanatong tanan. Si Mary Rose Villeres Laginon, good evening. Og maayong nga pagpaminaw ni Renato Gargar.
Bisen, Pastor, maayong gabi, request ko Goodness of God. Ato na nang katahon na kanang Goodness of God ato rang Bisayaon. Sister Teresa Masangid, Mandanao, good evening. Si Cecil Magsayaw, Navarro, good PM po, Pastor. Praying ko sa anak needs, Navarro, maabot pag-aral. Okay. Si Ana Laginon, maayong gabi, Pastor. Si Rochelle, matod pa, pwede request awit makalangit, Pastor. Daiga ang Ginoo sa tabang sa tanang panahon siguro ni. Okay, daiga ang Ginoo sa tanang panahon. Unsa man kalayo ang langit, kung mamualang sa tanan, ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang puso. Awit makalangit nga gi-request diri paniwalaan kita. Diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalangin ko sa bawat araw ang makapiling ka sa habang buhay. Ikaw lamang ang aawitan at pupurihin ngayon at kailanman. Mercy Uba Carrion, maayong gabi, Pastor. Request kog song Dili Ka Bayran from Manila. Thanks you, Pastor. God bless. Pagkat ikaw lang ang nakakaalam sa lahat ng aking kahinaan, at siyang nagbibigay lakas sa Maayong nga pagiguban ni Bisinta Panin. Good evening, Pastor. Bless your program. Si Chori Asindelia Liaging, maayong gabi, Pastor. Nagtanaw ko diri og naminaw sa imong wali. Naghulat jud ko sa live nimo, Pastor, kay permanente ko dili maka perma na lang ko dili makaabot. Reply na jud unya nakalingaw mi og lubo og mais abot sa among gamay nga luna nga gipiyal sa Ginoo. Request song Lahutay. Salamat kayo, no? Enjoy sa inyong trabaho, ilabi na sa paglubo og mais, na salamat sa pagkamaayo sa Ginoo. Si Ana Laginon, Pastor, i-appeal sa Miss imuhang kanunayng mga prayers kada adlaw. Mga pagdaig, buhat ug pagpasalamat himua kay atong mga pagampo gidungog sa Dios. ang mga Ismail Maluloy, maayong maluloyon, maayong gabi. Si Marilos Beliles, Mary Rose Veliores, request ko Pastor Milagroso. Pastor, salamat. sa aking buhay. Ang dayga ang Ginoo sa tanang panahon, dili na ko makita. Paniwalaan kita, pagkat ikaw lang ang aking sinasandigan. Paniwalaan kita. Si Generous Apollo, good evening, Pastor Gideon, watching from D1 Mahayag. Request ko kanta labaw nga gipangandoy. Salamat and God bless. Mayo nga pakiguban ni Ernesto Puentes. Good evening, Pastor. Greetings from Bato Matalam. Og si Shori Tomaudos. Og si Shori Asindelia Liaging from Davao City. Si Primitiva Dabura. Good evening, Pastor Gideon. God bless. Watching from Governor's Village,
Estaca Dipolog City. Si Main, maayong gabi pastor. Salamat sa Ginoo nga dili ko pasagdan sa matag adlaw labi na sa akong mga anak. Ang Dios maayo sa akong kinabuhi. Request song Dalang Panan. Aking sinasandigan. Si IB Andalan. Good evening Pastor Wasing from CI Sambuanga, Sibugay. Maayong pagig-uban, maayong pagpamati Ay wala ni Delsa Gumaid. Maayong gabi Pastor. Sa tanan na minaw karon lipay kaayo ko, dako kaayo ko, pasalamat sa Ginoo pagkat ikaw nga nakakaplag ko sa imong programa Watching Oroquita City. Salamat kaayo no Delsa Gumaid. Maayong pakiguban ni Merlin Ninyo. Maayong gabi Pastor, taga Midsaya po ako. Request ko kanta Gipa Baton. God bless. Awit makalangit mga kaigsuonan ato tagaan og pagtaga dili ka bayran. Diri lang sa tuwa nga panaguban ang pulong mo kinabuhi ko. Oras sa itong programa alas 8:06 na sa kagabion. Humana ni ining dili ka bayran ato na tagaan og pagtagad ang mga mensahe sa Dios nga naa sa Kolosas. Mayong nga pakiguban ni Chimart Villanoca. Mayong gabi Pastor Gideon og sa imong pamilya ug sa tanan nga kanunay nagsunod sa imong programa. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin sa tanan nga mabati na usab namo ang ihang pulong. Salamat sa Ginoo nga makapokus na jud ko sa pagpamati sa iyang pulong. Salamat sa Ginoo nga bag-ura jud ko human sa pag-replay sa imong live kaganina. Buntag, salamat sa Dios nga way hunong sa pagpanalangin sa matag usa. Request song Pastor Kristohanon pagpakabana. Si Virginia Balista Paluga, maayong gabi Pastor. Salamat makadungog na pod ko sa pulong sa Ginoo pinaagi sa imong pagwali. Makahilat kong maminaw dili naho tuyoon mutulo akong luha. Salamat Pastor. Request song Lahutay. Si Ashley Piras, good evening Pastor. Request og song Dalang Panan. God is good all the time. God bless Pastor. Thanks watching from Saudi Arabia. Si Ana Laginon, matod pa amin na salamat kaayo ni Lord. Yes, salamat sa Ginoo. Pastor, mo request ko operahan akong anak karong September 2. Okay. Ato nang iampo no si Lojen Gonzaga. Si Rain, maayong gabi og Kudog Vilente Datulayta. Maayong gabi og maayo nga pagpakig-uban ni Josephine Duran. Good evening Pastor, watching from Kuwait. Salamat sa Ginoo nakaapas ko sa imong live. Kumusta mo dias Kuwait? Og maayong gabi may pakig-uban ni Matias Sato. Maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang naminaw sa pulong mo kinabuhi ko. From Karkar, dalaygon ang Dios. God bless sa tibok nimong pamilya. Si Gina Kamahalan, maayong gabi Pastor, mo replay ra ko kay dili taka madungog kay kusog kaayo ang ulan diri. God bless you always together with your whole family. Maayong gabi ni Matias Sato. Request ko kasulatan. Ako nang tagaan pagtagad ang mga awit makalangit. sa panahon nga ako na malando sa nabilin nga kinabuhi ko karon ihalad ko na kini sa Ginoo ug bisan pang mga butang nga naangkon ko unsa man ang ibalos ko sa Dios sa mga kaayuhan nga naangkon ko dili ka bayran sa salapin ni Bulawan. Mayong gabi ni Marilo Phil. Mayong gabi Pastor, naminaw ko kanunay from Bagong Silang, Kidlawan, Davao del Sur. Si Marichin Kalimot Himina, good evening Pastor, og sa tanang nagsunod sa live. May gabi ninyo sis, atong igsoon nga nano ka diha sa Danao City, Cebu.
Mayong pakiguban ni Nili Lariba o ni Albert Palomar. Good evening, Pastor. Request ko we Mika. Thanks and God bless. Si Rayline Baay, maayong gabi og maayong pakiguban matod pa. Request awit makalangit matinod anon ka. Gikan ni Virgin Kalimot. Akong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang request dere nga lahutay lang og ang balaang kasulatan. Og napagitoy awit makalangit no nga Kristohanon pagpakabana dayong kasulatan. Kristohanon pagpakabana dayong sunod kasulatan dayong lahutay moadto na ta sa pulong sa Ginoo. Tanawa tanawa kadalanan mga bata naglatag walay nag-atiman sa ilang pagdako kinsa may nagmatuto ug unsay ilang ikahatag sa katilingban. Mga tao naulipon sa salat nga nagdaot sa kaungmaon sa ilang panagway tanawon daw nang malipayon apan sulod sa dughanag masulubon. Kristohanon pagpakabana hatagi og bili ang imong nadungong nakita dili ba nakinahanglan man sila kang Hesus naman luluwas ta sultina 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 isang yaw na matagpiting sa orasan may tao sa kinabuhi na kabsan asa sila paingon aduna bay kasiguruhan humaning kinabuhi sa kalibutan. Kristohanon pagpakabana hatagi og bili ang imong nadungong nakita dili ba nakinahanglan man sila kang Hesus nga manluluwas ta sultina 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 isang yaw na ihang sila silutana tungod sa pagpadayon sa pagpakasala unya di ay ang hinungdan wala sila masuginlan at tubangan sa Dios kinsa may paninglan. Kristohanon pagpakabana hatagi og bili ang imong nadungog og nakita dili ba
nakinahanglan man sila kang Isus nga manluluwas ta. Sulti na, sulti na, sulti na, isang yaw na. Tauhan dinhi sa kalibutan, walay kasayuran, Biblia ang hisgutan, daghang pangutana bahin sa Biblia, kay kini kunuton-an matud nila kini makabuang. Ako kining gitun-an, tibuok kasulatan, akong nabantayan, ang akong kausaban, sayop di ay sila sa ilang gituohan, kay akong nasaksihan, ang nagbasa kasulatan, nakabato kabaguhan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an naron, mahibalo kita sa kaluwasan. Sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an naron, mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan, kaluwasan makaplagan, kay si Jesus mao'y sentro sa maong pagtulunan. Kung imo kining tuohan, maangkon mong kaluwasan, walay laing pangalan makahatag kanimo kaluwasan. O sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an naron, mahibalo kita sa kaluwasan. O sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an naron, mahibalo kita sa kaluwasan. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdan kasakitan, dun naman utlana, busa ayaw kaloya, kay mayong mapa, angay ka lang mulahutan, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mong ngit-ngit man ang mga adlaw mo,
Ayaw kalimot sa Ginoo, tanang kabug-at mo tabangan ka. Ayaw ragyot pagbiya ka niya, dili ba may kinutoban man ang tanan. Kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mulahutan aron makalabang ka sa pagsulay. Pang matinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli buka. Buhata ang tanang kabubot niya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutoban man ang tanan. Kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mulahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimutay ka siya, ug dili ka kapsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutoban man ang tanan. Kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mulahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kinahanglan ra gyud mulahutay ta mga kaigsuonan sa pag-alagad sa Dios para magmalampuson gayud ta. Salamat ta sa mga awit makalangit nga ato ang nadungog diri sa ato ang panag-uban sa programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ako sa nga Tagalog pagtagad kini nga labaw sa gipangandoy samtang mag-andam ko sa awit na ato ang i-background sa ato ang panag-uban sa pulong sa Ginoo. Labasan di pangandoy, talangit imuha, namungari sa kasing-kasing ko. Kaysa imo presensya, lamang umatagpaw, ug sa matagadlaw gitinuha. Sa presensya mo may kaayuhan,
sa presensya mo kasiguruhan. Sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo Diyos, sa presensya mo Diyos, ako nagtinguhan. Labang sa ipangandoy, Si Rachel, matot pa sa dalaygon kaayo ang Ginoo. Salamat sa awit makalangit nga padayon nagpahinomdom kanamong tanan, Pastor. God bless. Si Alan Opingo, matot pa, maayong gabi, Pastor, sa tanang naminaw karon. Orasaha, watching from Negros Oriental, Villar Hermoso. Si G. Mart Villanoca, pagkatsadaha sa mga awit song, Pastor, napuno sa pagpahimangno sa matagusa, watching from Pulilan, Bulacan. Mayo nga pagpaminaw ni Mary Rose Villeres Laginon, kanindot sa minsay sa awit. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa kanatong tanan sa atong panag-uban sa pulong sa Ginoo nga diha sa Colosas Kapitulo 2. Ang atong hisgutan karon, mga kaigsuonan, mga tinuod nga kinabuhi nga nahiusa kang Kristo. Amo ni ato ang makita, mga kaigsuonan, diha sa Colosas Kapitulo 2, versikulo 6 hangtod sa versikulo 19. Ato ni Tagalog pagtagad sa atong panag-uban ni ining takna. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa matagusa. Matud pa dinhi, mga kaigsuonan, sa Colosas Kapitulo 2 versikulo 6 nag-ingon, kay gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus, pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya, nga nakagamot og nakabarog og nalig-on diha sa pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo og mapasalamaton kanunay. Matnguni, busa matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat nga tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin sa mga tao, o gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili di ay gikan ni Kristo. Kay ang tibuok nga pagka-Dios anaa kang Kristo sa iyang pagkatawhanon, o gihatagan kamog hingpit nga kinabuhi diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Labaw siya sa tanang espirituhanong pangulo og awtoridad. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya dili sa paagi nga tawhanon kundi sa paagi ni Kristo, nga maoy timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom ni ining lawasa nga makasala. Kay sa pagbunyag kaninyo gilubong kamo o gibanhaw uban ni Kristo pinaagi sa inyong pagtuo sa paggahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala, og tungod kay dili man kamo mga Hudyo busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanan tang mga sala. Gipapas niya ang tanang tang mga utang lakip ang mga kasabutan bahin niini, o giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini didto sa cross. Og pinaagi siyang kamatayon sa cross, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo ug awtoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon, o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kausulugan sa bag-ong bulan, o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. Ayaw kamo paghukom ni bisan kinsa nga nagmapaubsanon og nagsimba sa mga anghel og nagpatuo nga labaw siya kaninyo tungod sa ihang nakitang pananahon. Nagpagarbo siya sa iyang tawhanong hunahuna bisag wala siya'y katarungan.
O gisalikway niya ang ulo nga mao si Kristo nga nagmatuto og nahiusa sa tibok lawas pinaagi sa mga lutahan og kaugatan niini. Og nagtubo sumala sa pagbuot sa Dios. Salamat ta sa atong buhi nga Dios nga iyang gibilin kini maong mensahe pinaagi siyang alagad nga si Apostol Pablo nga nagsulat niini maong pulong. Sa atong gibasa mga kaigsuonan, ato gyung nakita nga dunay mga pahimangno ang Dios. Dunay mga pasidaan ug dunay mga pagpahinumdom mahitungod sa kinabuhi diha kang Kristo. Moingon ganitang diha ni Kristo, naghisgot na sa kinabuhi natong mga magtotoo. Kita na ang gisultihan, kita ang gipahinumduman, kita ang gipasidan-an, ug diha sa maong mga mensahe gipakita usab sa atong Dios mga kaigsuonan nga mga butang or mga bulhaton nga magpamatuod mga kaigsuonan nga nahiusa gyud ta ni Kristo. Mga pulong nga magpamatuod nga kita tinuod nga nahiusa kang Kristo. Ato ni nga tagsa-tagsaon mga kaigsuonan nga magsugod sa bersikulo 6. Ang title ug ang uluhan, konteksto nga gibutang ni Apostol Pablo, kinabuhing hingpit diha kang Kristo. Sa konteksto pa lang mga kaigsuonan, gipasabot na diha sa maong mensahe nga ang kahimpitan naara gyud ni Kristo. Kung kita mga kaigsuonan nangandoy nga mahingpit sa pag-alagad sa Dios, magpabilin gyud ta ni Kristo. Ang tao nga magpabilin ni Kristo, ma-feel gyud niya ang kahingpitan. Og ang kahingpitan muhatag niya kadasig sa pagsabot para sa iyang kinabuhi nga siya may kasiguruhan sa kinabuhing walay katapusan. So ang tao nga may kasiguruhan sa kinabuhing walay katapusan, kanunay siyang nanasig dili kay dasigunon. Kay wala naman sa ilaing kabalak-an. Wala na sa ilaing gikadlukan, gawas lamang sa Dios nga mao iyang gialagaran. Sa bersikulo 6 nag-ingon kay gidawat naman ninyo ang nga Ginoo si Kristo Hesus pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya nga nakagamot og nakabarog og nalig-on diha sa pagtuo sama sumala sa gitudlo kaninyo og mapasalamaton kanunay. Dinhi mga kaigsuonan ang mga gikinahanglan natong ma-apply, maikinabuhi ug makita sa atong kinabuhi nga magpamatuod nga tinuod gayud kita ang nahiusa kang Kristo. Una nga mga ilhanan nga nagpamatuod nga kita nahiusa kang Kristo, mga igsuon, kana bitaw gidawat nato nga siya atong Ginoo. Bless kayo ta nga mingdawat ta mga igsuon nga si Kristo atong Ginoo. Dapat wala na tay laing Ginoo, gawas lamang ni Kristo. Ingon siya, pag kinabuhi kamo nga nahiusa kaniya. Ang pulong nahiusa, mga kaigsuonan, dunay dunay panginlabot. Kumbaga, concern na ka sa buluhaton ni Kristo. Bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, kung imong tan-aw ang ubang sulat ni Apostol Pablo, bisan dito sa Galacia kapitulo 3, 27 man siguro to, bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, nakabaton siya sa kinaiya ni Kristo. Ang kinaiya ni Kristo mga kaigsuonan, dili siya musugot nga ang simbahan, samahan, himuong merkado, himuong negosyo. Ihagyon ng hinluan ug masakitan ang Ginoo kung ang simbahan mahimo ng negosyo. Ibin kaning atong live. Kung kining atong live doon na tayo mga gi-introduce nga mga items nga inyong pwedeng paliton nga akong itanyag kaninyo, usa na sa mga ilanan nga gigamit na kining maong programa sa negosyo.
Kay dili man na mao'y pamaagi o gipakita sa Dios sa Biblia aron magpadayon kini mga buluhaton. Dili na mao'y makita nato sa mga pamaagi sa Dios nga iyang gibilin sa Biblia nga kinahanglan pa ta nga mamaligya para doon na tayo magamit sa pagpadayon sa buluhaton diha sa pagsangyaw sa iyang mga pulong. Kay kung doon na mga gipantanyag nga mga produkto o kaha bisan unsa nga pwedeng mapalit sa tao, that is a business. Dili mahimaya ang Dios, dili malipay ang Dios, o kinaiya ni Kristo nga ang simbahan pure nga pagsimba ug mga pagdaig lamang nga makit-an og masud-ong sa mga tao, ilabi na gyud sa atong Ginoo. Ang tao nga tinuod nga naiusa ni Kristo, concern siya labi na sa buluhaton sa simbahan. Kana bitang doon na kay kahingawa, makakita ka unsay pwede nimong mabuhat diha sa simbahan. Sa lain nga bahin, ang pulong nga nahiusa kang Kristo nagpakita sa tinuod nga kabag-uhan o kausaban sa kinabuhi sa tao. Kung atong hinumduman lamang ang sulat ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 5:17. Bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo bag-o na siyang binuhat. Ang daan milabay na, ang bag-o miabot na. Nganong bag-o na siyang binuhat tungod kay gibuhat siya pag-usab diha sa iyang pagdawat kang Kristo og sa dihang mingsunod siya sa mga sugo ni Hesukristo. Usa sa mga sugo ni Hesukristo nga ang tao himong tinun-an, ug ang pamaagi aron mahimong tinun-an dili lumsan kun dili bautismuhan. Mao gyud nay giklaro sa Biblia sa Mateo 28:19 hangtod sa 20. Natong mga Kristiyanon kinahanglan dili ta malimot sa pamaagi kun unsaon aron mahiusa ta kang Kristo. Mao nay giingon sa Galacia kapitulo 3:26-27 hangtod nas 28. Og usa sa mga gipakita dinhi mga kana bitawng mga kahimtang nga magpamatuod nga tinuod gyud tang nahiusa kang Kristo. Ang tawo nga nahiusa kang Kristo mga kaigsuonan kana bitawng dunay tinuod nga relasyon. Muna niingon siyang nakagamot na og nakabarog na og nalig-on diha sa pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo og mapasalamaton kanunay. Usa sa mga gipakita dinhi nga mga pamaagi aron kita tinuod nga nahiusa kang Kristo, mga pagtulon-an nga atong nakatunan sumala sa mga pagtulon-an ni Hesukristo. Kung mga lagad ta sa Dios, unya ang atong mga nakatunan dili pagtulunan ni Kristo, piki ang atong pakigiusa. Dili gyud na maabot og dili gyud ta makakita ni makasinati nga dunay kausaban ang atong kinabuhi. Mao nang dili ka angay mabalaka, dili ta angay matingala nga nganong dunay mga Kristohanon nga wa pagyapon mausab. Pila na katuig ang uban nagpagamit na gani sa buluhaton. Unya naapay mga pangaturungan prasis man. Murag misakay lamang o gitaguan nila ilang kaugalingon mga igsuon sa pulong prasis. Yes, tinuod prasis ang kapaguhan, ang kausaban. Dunay mga kausaban nga dili diha dayon 100% na usab. Pero mga kaigsuonan, dili usab maayo nga magsugod ka sa buluhaton nga wa gyapon mabag-o. Kay ang tao nga wala mabag-o, wala gyud na mahiusa ni Kristo. Kay ang tinuod mga kaigsuonan nga nabag-o, ang tinuod nga nahiusa kang Kristo, una sa tanan nakabaton nagkinaiya ni Kristo ug ang daan nga kinabuhi nilabay na, niagi na, ug ang bag-o miabot na. Mao na nga ang tinuod nga nahiusa kang Kristo, mga igsuon kos Ginoo, dili na magpaling-paling. Wala nay pagbati nga kanabitang bugnaw, init bugnaw. Diha sa atong paghiusa ni Kristo mga kaigsuonan, doon natay mga
bantayanan nga maoy gibilin nga mga pasidaan sa Dios niining maong mensahe. Bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, kinahanglan magmatngon niining maong pasidaan. Ang giingon dinhi, busa matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulon-an nga gikabilin sa mga tao o gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili di ay gikan ni Kristo. Dinhi gipakita mga kaigsuonan dunay tawhanong kaalam. Og ato pagyong nga nabasa pagyod sa miagi nga natong live kaganinang buntag nga sa atong pagpangalagad sa Dios kinahanglan ang atong goal, ang atong tumong nga maoy atong sentro sa tanang panahon ang kaalam ug ang kahibalo. Nya diha sa ato ang gibasa mga kaigsuonan do na po'y tawhanong kaalam. Og sa lain nga mga pinulungan mga kaigsuonan, kalibutanong kaalam. Tawhanon or kalibutanong kaalam. Ang balaang kasulatan diha sa bag-ong kasabutan, dunay gihisgutan nga dunay duha ka klaseng kaalam. Aron dili pud ta mahimong inosente niining duha ka klaseng kaalam, atong hisgutan kung unsa kining duha ka klaseng kaalam ug unsaon nato pag-ila niining duha ka klaseng kaalam mga kaigsuonan kus Ginoo. Diha sa Santiago kapitulo 3 dunay gihisgutan si Santiago or si Santiago naghisgot aning duha ka klaseng kaalam. Santiago kapitulo 3 sugod og bersikulo 13. Gisulat kining mao nga pulong nga naghisgot sa duha ka klaseng kaalam para dili ta matunto, para dili ta mailad. Importante gyud mga kaigsuonan nga angay natong paminawon, katong paminawon natong kaalam, katong langitnon nga kaalam. Dios nun nga kaalam, dili ta dapat maminaw anang tawhanon or kalibutanong kaalam. Para atong masayran ato ni tagaag pagtagad aron ikaw ug ako makatugad ug makaila makasabot sa duha ka klaseng kaalam. O kining duha ka klaseng kaalam ang usa makapalangit sa tao o kining usa nga klaseng kaalam makapaimperno sa tao. Bantayanan kaayo ni kay dili sad pwede nga naa kay langit nung kaalam at the same time naapoy yutan-on or kalibutanong kaalam. Kung maunay na as kinabuhi sa tao, dili siya makahalad, dili siya makasunod sa Dios kay magbirahanay man eh. Ang may tabo ana naa sa pagduduha. Munang dunay mga tao mga kaigsuonan na ay pagduduha, moingon sa iyang kaugalingon, musimba ko dili. Mura kog musimba, mura pog di. Kay ngano man iyang gidawat ang mensahe sa Dios at the same time gidawat po niya ang dili mensahe sa Dios. So dili gyud maayo mga kaigsuonan kung kitang mga Kristohano nagpatambag ta sa Dios, nagpatudlo ta sa Dios, pero magpatambag ug patudlo pud ta sa dautan. Ang may tabo ana murag kana bitang murag kag hiniktan nga ang imong hunahuna muray nagdako. Nga murag mo simba mura pugdi. Kanunay kay gihiktan sa mga butang nga imo ra daing biyaan. So dinhi mga kaigsuonan sa Santiago atong tagaag pagtagad ang kaalam nga gikan sa langit. Matod pas bersikulo 13. Ingon sa dinhi, kung diha kaninyo may maalam og masinabuton, kinahanglan ipakita niya kini sa iyahang kinabuhi pinaagi sa mga maayong buhat og inubanan sa pagpaubos og kaalam. Apan kon sa inyong kasing-kasing ana ang hilabihang kasina, kahakog, imani niya, hilabihang kasina, hilabihang kahakog, ayaw pagpakasala batok sa kamotoran pinaay sa pagpasigarbo sa imong kaalam. Ang maong matang sa kaalam dili langit non kon dili kalibutanon, dili Dios non kon dili yawanon. Diin ana ang kasina og ang pagpaninguha alang lamang sa ilang kaugalingong kaayuhan lamang ana usab ang kasamok sa tanang matang nga dautan. Apan ang kaalam nga gikan sa langit una sa tanan timan niya, ang kaalam nga gikan sa langit putli og makigdaiton, maaghop kanang maayo, mahigalaon kana bitang
kusog mo tumbaya, smiling kanunay. Maluluyon, maayog binuhatan, dili usab kini pilian og dili tigpakaroinon. Mauni ang mabatunan nga kinaiya sa usa ka tawo nga nagtuo nga nagbaton sa kaalam langit nun. Og importante gyud mga kaigsunan nga sa atong pagpangalagad, ang langit nung kaalam mo'y atong angkonon, atong pangitaon, panganduyon og atong mabatunan. Kay ngano man na ay tay madawat nga mga kinaiya. Kung naa nato ang langit nung kaalam, mauni mabatunan nato, maputli ta. Naatay pakigdait, mahimo tang maayong tao, mahimo tang mahigalaong tao, mahimo kang maluluyon nga tao, og naa kay kaaghop nga tao, og naa kay maayong binuhatan, labaw sa tanan, dili sad kapilian. Dili ka pili ang trabaho, dili ka pilian o usay ipiyal sa Ginoo nimo. Ang may tabo mga kaigsunan, mapasalamaton. Kanunay anda mapasalamaton ang tao. So diha mga kaigsunan sa ato karong gibasa, atong na sabtan nga dili ta dapat basta-basta mo dawat sa mga pulong nga maghisgot og kaalam. Kay dunay duha ka klaseng kaalam, ang usa makalangit pero ang usa makapaimperno. Ato naman tong gihisgutan ang mga kinaiya nga maangkon og mabatunan sa tao nga magbaton sa unang kaalam or sa ikaduhang kaalam. Gitawag og langitong kaalam og yutan or kalibutanong kaalam. Kinahanglan magmatngon ta. Kung dunay mga magwawali, mga kaigsunan o magtutudlo nga maghisgot nga mahitungod sa kaalam, mga igsuon mahitungod sa mayong balita, mahitungod sa pulong sa Dios, apan sinahan, garboso, dili mapasalamaton, likay ang mga tao nga sama niana. Dili ta dapat magpatunto. Kay ang tinuod mga kaigsuonan, ang tao nga nagbaton sa kaalam gikan sa Dios, ato na matong hisgutan putli, makigdaiton, maaghop, unya dili tigpakoring non. Diri sa 9 mga kaigsuonan, giingon din hinga, kay ang tibuok nga pagka-Dios, anaa kang Kristo sa iyang pagkatawhanon o gitagan kamog hingpit nga kinabuhi diha sa inyong pagkayusa kaniya, labaw siya sa tanang espiritatong pangulo og awtoridad. So diha kang Kristo mahingpit gyud ta, pero diha ka simbahan karatula di gyud ka maka-feel nga mahingpit ka. Siguro mo ingon ta nga insakto kung ang relihiyon mo'y atong ibayaw, kay wa man gyud relihiyon sad nga muangkong sayop, labi nas mga nagdala og simbahan, kasagaran moingon gyud nga sakto gyud mi. Kung moingon sakto gyud mi, dapat pod moingon pod nga kamo sakto sad mo, nindot sad no. Sama gud diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Doon ako'y simbahan, doon na po mo'y simbahan, doon ako'y pastor, doon na gyud ko'y pastor, doon na sab ko'y pastor, pero kitang tanan nag-uban. Walay usa nato mga kaigsunan nga moingon nga maimperno mo, ako maluwas. Wala say bisan usa nato mga kaigsunan nga moingon nga maimperno ko, kamuray maluwas. Kay ang tinuod mga kaigsunan, bisan asa ta nga simbahan, importante nakasintro ta kang Kristo. Ang pulong nakasintro kang Kristo, mga kaigsunan, walay laing gitinguha ang mga pagtulunan og mga mensahe ni Kristo. Nga mao'y gikinahanglang makatunan og ma-apply samtang nagpuyo patas kalibutan, kay kita manggod mga kaigsunan musugot tag sa dili. Lumalabay ra kita. Temporaryo ra gyud ta. Kining atong smile, kining atong kalipay diri sa kalibutan, kining atong panaghimamatay, panag-uban, temporaryo ra gyud ning tanan, no? Muna nga kinahanglan mag-amping ta, kinahanglan mangandam ta, kinahanglan dili ta dapat magkumpiyansa. Mo nang giingon diha nga magmatngon ta kanunay. Ang pulong magmatngon mga kaigsuonan, dapat sa matag pulong, sa matag buhat,
kanunay nato ng gipamalandungan. Na malandong ta kanunay mga igsuon ko sa Ginoo. Og dinhi mga kaigsunan sa bersikulo 11, bersikulo 11 ug 12 diha gipakita nga ang mga pamaagi nga nagpamatuod nga doon natay kasiguruhan nga nahiusa ta kang Kristo kanang bautismo. Bautismo diha kang Kristo, dili kay bautismo diha sa relihiyon or sa kana bitawng karatula, kay daghamang klase nga bautismo. Mga igsuon nga imong makit-an sa mga nagkalaing mga organisasyon na yung bautismo nga magtindog ra, pusdakan ra kag tubig, ang ilahang pastor or ministro magdala og bawl. Bawl ba na tawag ana? Ay butang ra nato nagrapon, magdala grapon sudlag tubig. Dayong ang pastor or ministro or pangulo nga magbautismo sa tao nga nagtindog, ang ilahang kamot ituslob lang dito sa tubig, dayong sa puangon ng tubig ipusdo diri sa ulo ug mingon, ako magabautismo kanimo sa pangalan samahan naligdig ning mga tubig. Dayong pagkahuman sa ngalan sa anak, pusdo na sa drig tubig, sa ngalan sa espiritu ug sa ngalan ni Hesus. Amen. Mao man ay mga bautismo sa ubang mga simbahan. Unsa kahas inyo ha, kitabang tanan na bautismuhan gyud ta katong gilubong ta. Amo na nga ingon dinhi sa bersikulo 12, kay sa pagbunyag kaninyo gilubong kamo. Mao nang dito sa Roma kapitulo 6. Ingon diha sa Roma kapitulo 6 bersikulo 4, tungod ni ini sa pagbunyag kaninyo gilubong kita uban kaniya og miambit sa iyang kamatayon, aron ingon nga si Kristo gibanhaw o sa mahimayaong gahom samahan kita usab angay magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi. Kay ngano man kung magkinabuhi ta sa bag-ong kinabuhi, paambiton ta sa Dios Amahan sa iyang himaya. Grabe unya ang atong kalipay, grabe unya ang atong bation nga kana bitawng kalinaw, kalipay sa ato unyang pagsugat sa pagbalik ni Jesus. Mao na nga importante gyud ang tawo nga nagtuo bautismado. Dili pwede mga kaigsunan nga maminaw ta atong doktrina nga moingon nga naluwas man gani to, nalangit man gani tong usa ka makasala nga nagbitay dito sa krus kauban o kuyog ni Ginoong Hesus nga nagbitay sa krus. Wa man gyud toy bautismo. Ug moingon tang wala to sila'y bautismo, na makaksad ta. Kay wala man gyud mag-ingon ang Biblia nga wala toy bautismo. Unya kung imong tun-an pamalandungan ang Biblia, may posibilidad gani nga siya nabautismuhan kay sa wa pa si Jesus gilangsang sa krus, si Juan magbubunyag, daghan na kaing nabunyagan. Daghan kaing nabunyagan si Juan. Unya pati gani ang mga sundalo sa mga Romanhong sundalo, mga Romano nga sundalo, nabautismuhan o gibautismuhan ni Juan. Mauna nga kung imong tan-awon mga kaigsunan, dili ta takos ni angayan nga moingon nga katong usa ka tawo walay bautismo unya naluwas. Kay ang nagsulti maumay mangluluwas. Si Jesus, mingon man siya nga, okay, karon dayon sultihan ti ka. Kuyog na ka uban nako sa paraiso. So kung imo pong tan-awon, dili pod nato gyud ipariha dapat gyud. Di gyud nato ipariha, no? Sa ang atong kinabuhi dito sa usa ka taong makasala nga gilangsang kuyog ni Jesus. Kay una sa tanan, dili nato ipariha ang doktrina nga malangit ra gyapon ta bisag way bautismo. Saon gud nato pagkasiguro nga malangit nga kung way bautismo, di gyud ta katuman sa sugo sa Ginoo. Kay ang Yahweh aron makatuman ta sa tanang sugo sa Ginoo, ingon si Jesus ang bautismo. Ingon si Juan, nganong ako may mubunyag nimo? Ikaw mo'y angay mubunyag nako. Si Jesus mingon, sagdi lang Juan, kay pinaagi ani Juan makatuman tas tanang sugo sa Amahan.
So dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ang tao nga nabautismuhan diha sa pamaagi ni Hesukristo, dili pinaagi sa pamaagi sa simbahan, sa pamaagi ni Hesukristo, daghan nga mga nahitabo sa iyang kinabuhi. Una mga kaigsuonan, maapil sa pagkabanhaw. Unya ingon siya dinhi, apan karon gibanhaw na kamo uban sa Dios, kamo sa Dios uban ni Kristo. Unya gibanhaw, unya pinasaylo na ta. Mao nang ikaw ug ako wala na tay sala. Ato ng klimon ug ato ng tuhan bisan asa ta wa ginay sala. Wa na tay sala. Mao na nga ang atong ibutang sa nauna kasing-kasing dili ug dili na ta magpakasala. Mao ni mga pulong mga kaigsuonan nga kinahanglan nato nga tipigan kanang hinumduman kay mao ni makatabang nato aron mubarog kita nga dili gayud mapukan, aron makabarog kita mga kaigsuonan, ibutang gyud nato sa atong naunang kasing-kasing nga kita pinasaylo na, kita nabanhaw na uban ni Kristo gikan sa kamatayon. Mga igsuon, buot ipasabot mga kaigsuonan kanang nabanhaw ta uban kang Kristo, may kasiguruhan gyud ta nga makasulod sa bagong langit o bagong yuta. Unya, ang giingon dinhi mga kaigsuonan, gipapas na ang tanan natong mga utang. Wow. Kanindot, no? Unya, samtang ato ng tipigan, dunay mga pasidaan o mga pahimangno ang Dios. Versikulo 16. Kay ato namang gitipigan nga nahiusa ta kang Kristo, migtuotan ni Jesus Christ, pinasaylo na ta, unya wala na tay sala. Kinahanglan dili gyud ta patunto. Dili ta magpailad mga kaigsuonan. Unya kung ato na nang naangkon, dili nato sad tugutan nga maunay himuon natong instrumento aron manghukom na tas uban. Sa atong pagtuo, wa na tay sala. Sa atong pagtuo, pinasaylo na ta. Yes, pinasaylo na ta, wala na tay sala. Kinahanglan ato gyud ang tuuhan. Unya nahiusa na ta kang Kristo, bag-o na gyud ta. Lamang dunay pahinumdom ang Dios. Ayaw ni himo ang instrumento aron makahukom kag mga tao. Kung na-feel na nimo nga gibag-o kas Ginoo, dili mo malipay ang Dios nga moingon tang malangit ko unya kamo maimperno. Ingon siya, versikulo 16, busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo, mahitungod sa pagkaon, ilimnon, mahitungod sa adlang balaan, kasulugan, bagong bahin, sa adlang ipapahulay. Kining tanan anino lamang sa mga butang nga umalabot apan ang katumanan mao si Kristo. Nya ingon din siya, ayaw kamo paghukom. Dili ta mo sugot nga, ingon ang Biblia, dili ta mo sugot ni mo tugot nga dunay musaway nato. Unsaon man na magay musaway, hadi ato likayan. Likay ta sa mga tao nga kusog kaing manaway, nga wa po'y nabuhat. Na ba sila'y nabuhat? Nagpalangsang ba silang ilaha? Wala man sila'y nabuhat. Ang dunay nabuhat si Jesus. Ang tinuod nga nahiusa kang Kristo, mubuhat gyud sa buhat ni Hesukristo. Kung sa may buhat ni Jesus, katong nagpalangsang sa cross, no? Ang buhat ni Jesus ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Sa Lucas kapitulo 4 versikulo 18-19. Mauna siya. So dinis 18, doon na siya mga pahisidaan pag kanang pahimangno. Kita nga nahiusa kang Kristo, kita nga pinasaylo, kita mga kaigsuonan nga kanang hininluan sa Dios. Wala tay katungod ni authority nga manghukom ta bisan kinsa. Mao ni mga pasidaan, mga pahimangno. Dili na tutugutan nga moingon tang maimperno gyud mo. Wa pa gani ta langit. Gisiguro na nato nga sila mo'y maimperno. Nagdagan pa gani ta sa dag-anan.
kinahanglan pamanggani maning kamot ta. Kay ang atong kaluwasan nga atong naangkon diha kang Kristo kinahanglang ikinabuhi samtang napatas kalibutan. Mo na iyon siyang ayaw kamo paghukom ni bisan kinsa nga nagpapaubsanon og nagsimbas mga anghel o nagpatuo nga labaw siya kaninyo tungod sa iyang nakitang pananahon. So dili ta dapat manghukom. Si Jesus miingon nga ayaw kamo paghukom aron kamo dili hukman. Dili nato batasanon ang pagpanghukom. Una kung naay mga tao nga muhukom, palay ilang. Ayaw sad og tuguti nga sawa. Kana bitawng miingon din nga ayaw tuguti nga naay magsaway ninyo. Nya naa man gyud mo saway. Para wala kay mabati ni makita nga misaway nimo. May tungod sa pagkaog ilimnon o may tungod sa mga adlaw. Palay ang mga taong kusog mohukom. Ayaw pag-build og relasyon sa mga tao nga kusog kay manghukom. Lamang kanang pagpanghukom, ang gisgutan din kanang gitawag katapusang hukmanan. Kanang bitong maimperno, malangit, kisay malangit, kisay maimperno. Kay ang paghukom, pulong paghukom, kung imong tan-aon, ang tao gitagag authority sa paghukom pero dili sa gitawag ka kana bitawng katapusang hukom. Pwede ka kahukom sa imong kaugalingong sakop. Munay giingon ni Apostol Pablo, pero mahitungod sa paghukom sa katapusang hukom, dili ta kanang wala ta tuguti nga mubuhat ana. Bisan sa mga tao nga nagsimba og mga larawan, dili ta ka wala ta tagai og katungod sa Ginoo nga moingon ta nga maimperno mo, maimperno sila, malangita. Wala tay authority ana. Wala ihatag sa Dios kanang authority sa pagpanghukom para sa kalag o sa espiritu sa tao. Kaya ang bugtong makahukom mao lamang ang Dios, ug ang hukom sa Dios nag-agad sa iyang nahimo ug sa iyang nabuhat. Sister Gingging Simpron matud pa, tama jud ka pastor, maning kamot pagani ta nga daghan ta madala balik sa tiilan sa Ginoo. Amen, no? Unya ingon si Sister Liti Gondaya sa amin, salamat Lord Jesus sa imong pulong nga maoy among kinabuhi. Kung naa may mga organisasyon nga naghukom or kusog kay mohukom, pasagdahin na sila. Kay dili ta pariha nila, kay kita pariha ta ni Jesus. Si Jesus gani kung imong lantawon, sa diha nga gi bugal-bugalan siya, sa dihang gisampalong, ug labaw sa tanan giripahan pagyod ang iyang sapot, gibugal-bugalan pagyod siya, samtang nagbitay siya dito sa cross. Wa man gani siya mohukom. Wala siya moingong mga imperno gyud mo. Wala. Nindutan, no? Dili na to katunan ni batasanon ang paghukom. Si Apostol Pablo, ang iyahang gipakita nga angay batasanon kanang mansohon nato atong kaugalingon, kanang disiplinahon nato atong kaugalingon. Mingon siya, gimanso ko ang akong kaugalingon o gibansay ko kini. Gidisiplina niya. Kay sa panahon nga magwali siya, iyahang gikuyawan kung siya nga nagwali, di ay madala. Samtang na malandong ko mga kaigsunan, may posibilidad gyud ang pastor di madala, ang iyang gipamasturan mao'y madala. Tinuod biya na. For example, daghang nga mga tao nga nagpasipala, kana bitong nagpasipala og sulti batok sa kanang usa ka leader sa simbahan sa Davao. Unya
dali na kay makapanghukom. Pero kung imong tanawon, ang mga tao nga naa sa maong organisasyon, bisan sa kinabuhi sa usa ka tawo nga gihukman sa mga tao, ikaw ug ako wala gitay katungod sa paghukom ni bisan kinsa. Ang atong katungod kabaluta, ang pag-atiman ra gyud og pagdisiplina og pagmanso sa atong kaugalingon. About sa paghukom, wala gyud ta tuguti og wa ta tagaig authority mahitungod sa paghukom sa katapusang hukom, mga kaigsunan. So dinhi ingon siya 18, ayaw kamo paghukom ni bisan kinsa nga nagmapakaubsanon, nga nagpakamapaubsanon og nagsimba sa mga anghel og nagpatuo nga labaw siya kay kaninyo tungod sa iyang nakitang pananawon. Nagpasigarbo siya sa iyang tawhanong una-una, bisag wala siya'y katarungan, og gisalikway niya ang ulo nga mao si Kristo. Si Kristo nga nagmatuto og nahiusa sa tibok lawas pinaagi sa mga lutahan og kaugatan niini og nagtubo sumala sa mga pagbuot sa Dios. Una nga kitang mga Kristohanon na tutuko nato si Kristo. Si Kristo wa gid siya maghukom. Wala siya maghukom. Wala siya maimperno gyud ka, hudasa ka. Wala siya moingon nga kamong mga nagbugal-bugal, nagsampalong, gilud-an gud si Jesus. Mao bitaw nang kanta nato, halad kinabuhi. Halad kinabuhi. Gilud-an siya. Pero wala gid siya maingong maimperno mo tanan. Unang kanang atong mga kaigsunan nga nagsimba sa mga larawan, nagsimba sa mga kana bitawng rebulto, ato ra silang tudluan sa pulong sa Dios, pero wala tay katungod sa paghukom nila. Kaya wala kabalo kung di ta magamping. Inig-abot ni Jesus, maghinulsol sila. Inig-abot ni Jesus, or kaha inig hapit na mo abot si Jesus, maghinulsol sila. Ug dawato nila si Jesus. Kabantay mo mga kaigsunan, dunay usa ka taong pagarparon ba? Ingon siya nga dito sa iyang pagampo, grabe ang iyang pagpagarpar. Ingon siya, nagtamod ako sa adlawng igpapahulay ug nagtuman ako sa tanan nga mga sugo, ibin sa pagbuhat og ingkanampo gibuhat ko ang tanan. Ingon dayon siya, dili sama aning usa ka kubrador sa buhis. Pero unsa tong gipakita ni Jesus, ang kubrador sa buhis namukpok sa iyang dughan og nangayog pasaylo sa hilom, iba gidawat sa Ginoo. Muna nga ato ra gyud mga kaigsunan, kung doon na tayo mga kaigsunan nga nagsimba og mga anghel, nagsimbag mga larawan, tudluan ra gyud nato sila sa pulong sa Ginoo. Mao ra gyud ay atong authority. Mao ra gyud ay gihatag sa Ginoo ang pagtudlo nila, ang pagdala nila sa Ginoo. Pero never ta nga maghukom ni bisan kinsa. Kay wala tay angay nga mohukom, kay dili ta maoy maghuhukom. Salamat sa Ginoo nga gipasidan-an ta sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga iyatang gipahinumduman kung unsa di ay ang atong naangkong otoridad, ang atong trabaho, ang pagtudlo, ang pagwali ug ang pagampo, dili ang paghukom. Inay mong tapad, ayaw paghukom. Ayaw gyud paghukom. Ang ato ra gyud, tudloan nato sila, dadon nato sila sa mga pagampo. Wala imposible sa Ginoo. Kay kita sama kanila kaniadto. Ingon si Pablo
kanang kaaway sa Dios ug layo sa Dios. Apan sa diha sila makadungog sa pulong sa Ginoo. Like ni Pablo, wala may nagwali ni Pablo aron kana bitaw siyang mausab, mabag-o. Si Jesus mismo ang miduol, ang nihimog mga pamaagi ulakang aron si Pablo mabag-o ug makaalagad sa Ginoo. Una nga sa akong kinabuhi ug sa inyong kinabuhi, ako nagtuo giubanan ta sa Ginoo, mahinungdan gipahinumduman ta, bawal manghukom. Ayaw paghukom. Pero kung naa kay mga organisasyon like nagdumala kag simbahan, pwede kang kahukom nga, okay, ikaw di lang usa ka kadala kay murag wa pa magyud ka maka wa magyud ka mosunod sa ato ang mga gikinahanglan nga buhaton. Dili lang usa ka magdala ron. So makahukom ka nga dili magdala, pero dili ta mo ingon nga ikaw kay wa ka tuman, maimpirno gyud ka. Ang Dios ra gyud makahimo ana, dili kita. Bisan gani atong pamilya, bisan gani atong mga kaila higala, atong mga kaila, wala tay katungod nga mohukom. Mao nay pasidaan mga igsoon ko sa Ginoo. So dili na nato mo ibatasanon ha. Sister Gingging Simpron, thank you Lord. Dili jud ko maghukom kay wala jud mi katungod maghukom ngadto sa uban. Gawas kanimo lamang Ginoo. Wow, no? Salamat sa Ginoo. Salamat as Ginoo iya tang gipahinumduman. Iya tang gitudloan. Aron ikaw gako dili ta makalapas sa unsa may mensahe sa Dios nga maoy atong gilagaran. Awit makalangit mga kaigsunan, akong tagaag pagtagad, halad kinabuhi. Ako ani nga tagaag pagtagad mga kaigsunan, halad kinabuhi. Katong awit makalangit uban nga gi-request diri sa to programa, ako ra niya tong matagaag pagtagad o kaha sunod na usab natong live. Salamat kayo sa inyong pag-share sa ato nga programa, sa inyong pagbuhat ini nakitaan mo sa Dios ug ang Dios magaganti kaninyo niini. Buhat mo na ang tanan, mabag-o lang kalibutan. Gipairan mo sa imong dugo kaming tanan. Ilatos o gisamaran, gilodan o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal, iantos mo kining tanan, ibuhat mo na ang tanan, mabag-o lang kalibutan. Ibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Ilatos o gisamaran, gilodan o gilansang pa. Matud pa ni po Pasiano Divina Gracia. Kana maoy nindot nga paagi sa pagwali uban ang humble nga kasing-kasing. Matando gyud ang naminaw kay dili man hinambog nga pagwali. God bless you always, Pastor. Salamat sa Ginoo, no? Dalaygon ang Dios. Unsay title sa kanta, Pastor? Pwede ra gyud ninyong i-search sa YouTube. Ang pulong mo kinabuhi ko, naa diha ang atong mga kompos. I-search sa YouTube ang pulong mo kinabuhi ko. I-type ra ang pulong mo kinabuhi ko. Diha sa YouTube, mao na ato ang YouTube channel. Unya mao nang kanta, Halad Kinabuhi. Or kaha, pwede rin ninyo nang i-search sa YouTube, Halad Kinabuhi. Mao na atong mga kompos. Matod pa ni J. Mart Villanoca, tsadaha sa pulong sa Ginoo nga imuhang gipaambit kanamo, Pastor. Salamat sa Ginoo na bless ko. Thank you, Jesus. Hallelujah. Si Santa Pugoy, good evening, Pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo nga imong giwali karon. Daghan kong nakatunan kay usapod ko nga magwawali nga gitawag sa Ginoo. Pastor, pwede ko mo request awit makalangit. Pastor, matinod-anon ka.
Salamat Pastor Gideon Bin Onido Bohol ko. Wow no. Salamat kaayo sa inyong kinabuhi Pastor, no? Pastor Crisanta Pugoy. Ang Dios magpanalangin. Si Gina Kamahalan, thank you Lord sa imong pulong pagpahinumdom kanamo pinaagi sa kinabuhi ni Pastor Gideon gikan ni Gina Kamahalan. Sos, ikaw ang akong bayaw, ikaw ang yubuan, ikaw lamang Hesus dalang panan. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yukbuan, ikaw lamang Hesus dalang panan. Sunod na to nga pakiguban mga kaigsuonan, mao na ning Kolosas kapitulo 2 bersikulo 20 hangtod sa 23. Pagkamatay o pagkinabuhi uban ni Kristo. Nindot kay ni mga mensahe ani sa Kolosas. Aniya sunod na sad moadto na ta sa Kolosas kapitulo 3. Nindot na nakaini mga mensahe nini. Ako nagtuo mga kaigsuonan nga kita giubanan o giproteksyonan o gipanalanginan sa Dios. Sa mga request, ilabi na usab ni Pastor, dili na usab nako ni matagaag pagtagad og sunod na lang gyud no, nga live. Ang atong live mga kaigsuonan mabuntag alas 9 kana kung wala koy mga lakaw. Pero kung naa koy mga lakaw, wala koy live tibuok adlaw. Anha na ko mag-live gabi. Si matud pa ni Melky Ponce, bless evening Pastor, daghan na bless sa pulong Ginoo imong gi-share namo. Maayong gabi ni Sister Waning Dignos. Wow, amen, salamat sa Ginoo. No, salamat sa Ginoo. Aki mag-ampo ta ato ang pasalamatan ang Dios mga kaigsuonan sa iyang pagkamaayo sa matag usa nato kakinabuhi. Ampo ta, magpasalamat ta sa Ginoo sa iyang pagkamaayo ug sa mga pulog, mga mensahe nga atong nasabtan ug nadunggan din iya tanggi pahinumduman ug iya tanggi pasidan-an sa unsay angay natong buhaton samtang nagpuyo patas kalibutan. Hinumduman nato nga kita temporaryo lamang. Ikaw ug ako pareho tang moatubang sa Dios nga mo'y tag-iya sa tanan. Magampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imo mga pulong nga among nadunggan. Salamat o Dios sa imong pagdasig paglig-on ka namo pagpahinumdom pa sidaan sa angay namong buhaton. Bisan pa sa akong mga kaigsuonan nga adunay mga prayer request ngadto sa ilang pamilya, sa ilang mga anak. And thank you so much Lord sa mga milagro, kompletong kaayohan in Jesus name, in Jesus name. Salamat o Dios sa pagtagbo nimo sa ilang mga panginahanglan, material, physical, spiritual. Thank you so much Lord nga doon na mi Dios nga kaduulan, doon na mi Dios nga kadalangpanan, doon na mi Ginoo nga Dios nga maoy among kapangayuan sa unsa may among gikinahanglan sa among pagpuyos kalibutan. Og thank you Lord sa kalampusan, kaluwasan, kabag-uhan og sa mga panalangin nga imong gipiyal kanamong tanan. Og salamat Lord nini mong programa ang pulong mo kinabuhi ko nga kami nahigmata og padayon nga nakaalagad kanimo. I-bless Ginoo ang ako makigsuonan nga naa karon sa naglaing lugar o dapit bisan pa o Dios ako makigsuonan nga nasa gawas sa nasod. I declare blessing right now sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Kini inyong kini inyong igsuon Pastor Gideon moingon sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat kaayo ang Dios magpanalangin. Good night and sweet dreams. Ania ako Ginoo, pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Bye-bye. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo
Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.